Ani na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Vlogger nga nag-concert sa pista sa Cagayan de Oro City nasumbagan. Sospek gitabangan sab og kulata. Person deprived of liberty nga nakaikya sa custodial facility sa Davao City Police Office nadakpan og balik. Provincial Director sa Davao del Sur Police Provincial Office taktakon kung dili masulbad ang kaso sa pagpatay sa kapitan sa Digu City, sumala sa PNP Chief. 66 ka mga iruog iring nagpositibo sa rabies ni atong 2025, sumala sa Davao City Veterinarian's Office. Banakon, nadakpan og napatay human nakit-an duol sa usa ka poultry farm sa Magpet, Cotabato. Og fur baby nga nahimong ring bearer sa iyang fur parents, gikalingawan sa netizen.